Mga igsuon sa atong ebanghelyo karon, usa ka tawo ang miduol sa Ginoo og nangutana, magtutudlo, unsa may kinahanglan kong buhaton aron maangko nako ang kinabuhing dayon. Gisumbalik siya sa pagpangutana sa Ginoo, unsa may nasulat sa kasulatan? Unsa may imong nahibaw-an nga naa sa kasulatan? Ug mitubag dayon ang tao, higugma ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, ug sa tibuok mong kusog, ug sa tibuok mong hunahuna. Higugma usab ang imong isikatawo ingon sa paghigugma mo sa imong kaugalingon. Ug gitubag dayon siya sa Ginoo, husto ang imong tubag. Buhata kana og madawat nimo ang kinabuhi. Well said, matud pas Ginoo, sakto kayo. Pero dili paigo. Kinahanglan nga kanang imong nahibaw-an, kanang imong na-memorize sa balaang kasulatan, dili na magpabilin sa imong utok. Dili na magpabilin diha sa imong hunahuna. Kay kutob ra gyud na sa hunahuna. Kinahanglan ang imong nahibaw-an, ang angay nimong buhaton, sigon sa imong nahibaw-an, ang pulong sa Ginoo, kinahanglan imong hubaron sa buhat. Dili paigo nga doon na kay stock knowledge. Dili paigo nga kutob ra diha sa imong ulo ang mga butang nga imong nahibaw-an. Sa imong pagkahibalo niining mga butanga, kinahanglan mahubad nimo sa imong kinabuhi. Umausab ni sa atong pagpadayon sa atong pagpaningkamot sa pagsunod ni Kristo. Naningkamot nga mahibaw-an nato ang iyang mga pulong, mahibaw-an nato ang iyang mga pagtulunan, mahibaw-an nato ang iyang gitudlo, apan dili na paigo. Magunsa man na kung kutob ratas sulti, wala sa buhat. Well done is always better than well said. Maayo kay kang musulti. Na-memorize nimo ang balaang kasulatan, apan dili makita diha sa imong kinabuhi. Mga igsuon, ang atong nahibaw-an nga angay buhaton, ang pulong sa Ginoo, kinahanglan gyud nga hubaron diha sa kinabuhi, diha sa atong buhat. Manindog ta alang sa pag-ampo sa katilingban.